Whenever we say goodnight, falling like rains, you're out of sight. Rain, follow me, even in my bed, and dreams is the tears that I shed. Hello guys. Ato makita guys nga niabot na sila si Bert. Silang duha sa akong anak guys, si Alex. Gikan na sila sa Dimiao guys, managat. Udto-udto na dyan sila nakaabot guys. Sutoy-sutoy naman si Alex, oh. Unsa kay makita nato ani guys. Kini si Alex guys, gagmay ang gidala. Og samtang si Bert ang dagkong taga magidagi hapon guys, wa mo tagam. Kagahapon dihay iyang gamay. Bisan to dog tagagmay ra ang kuha nila guys, mobalik jud ni sila. Kay mao may atong panginabuhi. Mo na giingon nga dili tagman ang dagat guys. Managat jud ta bisag walay kuha. Subo lang man pod palandungon ning mga mananagat guys kay uwan og init mo iso kubangon ni ini. Ang makaluluoy laman ing taon ani kining mga senior citizen nga nagbugtaw in town para sa pamilya. Atong tanawon guys kung unsa ilang makuha. Hoy, di na ingatan. Dilata na. Sama na silupin na siyang bulsa. Ha? Madugay pod ka masiro bet na. Waitog. Okay, tulog ko na. Bila talaw. Kilog mi tigra. Ha? Kilog mi tigra. Sa? Bila? Ubay na pod.
Naitunok lando. Ini nak boy, atunok. Kamuto ni dyan. Pilambuo ko no kato ni Dunggo to. Ha? Pilambuo ko ni Dunggo. Tulo. Tulo. Awa din mga limbo. Ningatan. Ay, ningatan mo siya. Ano isa? Berto. Hindi, tanabo rin ka na ulit. Tripod na. Una tripod. Hindi, tripod. Tripod. Tingnan mo. Are? Oh, imo na. Imong panon. Oh, Okay. paano pa na? Ano mo na pagilan? Paano? Ano na? Tulo ba? Amay ko lang. Ana rin mo punduhan, Alex? Pila ka kilo ka bertolan? 2.9. Ha? 2.9? Ay, gracia. $2.9. $2.9. Maajo ra in town pod guys kay nakakuhag $2.9. Wa pod masiro si Bert sa panagko guys. Kay kung nisaka pa ubay-ubay pod. Gigano niya ang sakayan guys padung sa amo Wala! Wala si Conrad si Tonya. Dia. Na tuara madag isda ta gibijaan. Ani gugkalan Waday ko pagtimbang Bert. Kaduha ang tong timbang. Asay dako na ito sang adlaw. Ha? 2.9. Akong syatan doy kayo. Hindi. Ibabag. Ana, kay kudakan ka na ha. Sige. Okay. Why sud ano ni mana? Lex na sud ano ni madto Lex? Ano gid ay mong kahon doy? Ha? 3/4. Ano mo di sa Aladdin, no?